Sa lubong sa Santo Papa ug mga adlaw Sabado, gipahibaw sa Vatican nga ipahigayon una ang funeral mass sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Human ini ihatod si Pope Francis sa Basilica of St. Mary Major sa Roma, diin siya ilubong. Kini ang hangyo ni Pope Francis kinsa usa ka deboto kang Santa Maria. Sugaton ang Santo Papa sa usa ka grupo sa mga marginalized sector aron makahatag sa katapusan nilang pagyukbo. Apan gipahibaw sa Vatican nga pribado ang paglubong ni Pope Francis. Sa adlong Domingo na mamahimong mabisita ang lubong ni Pope Francis. Si Papa Francisco mo'y labing unang Santo Papa nga ilubong gawas sa Vatican human sa kapin sa usa na ka siglo. Karong hapon, sa ulugon ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma, uban sa kaparian sa Sugbo, ang misa alang sa kapahulayang dayon sa Santo Papa. Matag gabi ikini hangtod na sa Abril 30. Adunay misa sa alas 6:30 sa gabi. Musunod diini ang vigil hangtod sa pagka alas 10 sa gabi sa San Carlos Seminary College.